Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay mga higala, daghang salamat o maayong adlaw na sab, no? Nasab ta nini atong the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. O salamat sa Dios nga nagpadayon ta nini nga maong programa, no? Inaotang daghan pang mga katawhan nga makasabot sa kamatuoran. Matod pa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32, kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag ninyo og kagawasan. Mga higala, importante kaayo ang kamatuoran. Wa kay laing basihanan sa kamatuoran mahitungod sa eternidad kundi naa sa pulong sa Dios. No, kay gawas sa pulong sa Dios walay kamatuoran mahitungod sa eternidad. Dili ni siya magbase og unsa imuhang relihiyon. Mga higala, importante nga makabaton ka nini nga mao nga relasyon sa Dios. Kini nga mao nga relasyon nga imong maestablisar diha sa Ginoo, diha lang pinaagi ni Ginoong Hesus. Ug mao na atong pagatun-an karon nga kabuntagon o karong adlaw mga higala, ug ikaw nga nagapaminaw karon ug salamat kayo sa Dios nga gitagaan nimo og higayon kining mao nga bililhon kayo nga panahon, no? Sa imong kinabuhi nga masayod ka nga pwede day ka nga malangit. Pwede day ka nga makasiguro nga malangit ka sa sayon nga paagi mga higala, pinaagi lang sa pagtuo, no? Dili pinaagi sa imong relihiyon, dili pinaagi sa maayong buhat, kundi pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Muna nga diri atong basahon karon mga higala kining sa Juan kapitulo 3 diin si Nicodemo niadto ni Ginoong Hesus o iya nga nangutana siya ni Ginoong Hesus nga ningon siya nga walay tao nga magahimo aning mga butang nga gawas kun ikaw ang Dios uban kanim. O ang tubag ni Ginoong Hesus mao kini sa kapitulo 3, Hesus mitubag og miingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kanimo, gawas kun ang usa ka tawo ipanganak pag-usab dili makakita sa gingharian sa Dios. Gani si Nicodemo tungod sa kabright niya, iya pag yung gipangutana si Ginoong Hesus, makabalik ba ang usa ka tawo sa taguangkan sa iyahang anak?
Ningon si Ginoong Hesus ningon si Ginoong Hesus sa bersikulo 5, si Jesus mitubag sa pagkatinuod, ako mag-ingon nganha kanimo, gawas ko nang usa ka tawo ipanganak sa tubig ug sa espiritu, siya dili makasulod sa gingharian sa Dios. Iyon ang Bible, kanang gipanganak sa unod-unod man o kanang gipanganak sa espiritu man. Ayaw katingala sa verse number 7, ayaw katingala nga ako mag-ingon nga na kanimo kamo kinahanglan na nga ipanganak pag-usab. Mga igalang anong kinahanglan man ta nga matao pag-usab? Tungod kay nataw ta sa sala, no? Nataw ta nga mga makasasala, gani ningon si Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, no? Siya amahan sa bakat, no? So mga higala, makita nato diri sa Biblia nga kinahanglan gyud ita nga matao pag-usab. Unsaon man nato paagi nga matao ta pag-usab, mga higala pertir yung sa yuna ningon ang Bible sa ningon ang Biblia gipanganak sa espiritu, no? Unsaon man nato nga mapanganak ta sa espiritu sa Dios, ningon ang Biblia, dawata si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Mga higala, ningon ang Bible, matao ka diha sa espiritu, mabag-o ka diha sa atubangan sa Dios, ang balaang espiritu ipapuyon sa Dios diha kanimo. Sa Episo 1 kapitulo 13 ningon ang Biblia, sa diha nga may nakadungog ka, sa diha nga may dawat ka nining maong maayong balita, gisilyuhan ka niya ng balaang espiritu sa saan, no? Sa diyang mituo ka, nakadungog ka, mituo ka sa maayong balita. Ngayon ang Biblia, gisilyuhan ka balaang espiritu sa Dios. So mga higala, makita nimo diri sa Biblia nga ang pagpakatao day pag-usab dili sa atong kaugalingon, kundi pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo, no? Pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus, mahimo ka nga matao pag-usab. Gani gipamatud-an diri sa Biblia sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 atong basahon ningon ang Bible, busa kon si bisan kinsa nga tawo anaa ni Kristo, siya usa ka bag-on nga minugna. Ang daang mga butang nawala na, tanawa ang tanang mga butang na nga bag-una. So mga higala, ang pagka-inanak sa Dios, ang pagpakatao pag-usab, mahimo ka nga anak sa Dios. Nahimo ka, you became a child of God, no? Adopted child of God, nahimo ka, no? Kinsa may nagsultihan na ang pulong sa Dios, no? Gisagop ta sa Dios. Nahimutan niyang anak, no? Tinaagi ni Ginoong Hesus na tao ta pag-usab diha kaniya, no? Muna niyon ang Bible, mga higala, kung imong tanawon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, niyon ang Biblia, apan awa sa kadaghan sa midawat kaniya, kanila siya naghatag sa katungod nga mahimo nga mga anak sa Dios, bisan kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So mga higala, ang pagka-inanak day sa Dios, dili day katong nabautismuhan ka, na may reliyon nga sa diha nga bautismuhan ka, ingon ka nahimo kang Kristohanon, anak na ka sa Dios. Mga higala, na ingon ang Biblia, sa diha day mituo ka ni Ginoong Hesus, nagingon ang Biblia, nahimo kang anak sa Dios. Adtong higayon na nahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw magtotoo ni Ginoong Hesus, ingon ang Biblia, nahimo kang anak sa Dios, na born again ka, no? Natao ka diha ni Kristo. Moto ningon ang ikaduhang Korinto 5:17, sila nga anaa ni Kristo Jesus, bag-o na siya nga binuhat. Mula nga ang tinuod nga born again, naagyoy kausaban sa iyang kinabuhi. Na may mutawag silang kaugalingon nga mga born again sila, pero mga palahubog gihapon kayo, mga sugarol lang gihapon kayo, mga himabay lang gihapon kayo, nagpuyo lang gihapon sa kangit-ngit. Unya, mutawag silang kaugalingon nga mga anak sa Dios. Mo din ay anak sa Dios. Ang tinuod nga anak sa Dios, naagyoy kausaban siyang kinabuhi, no?
You are created in Christ. No, you are created in Christ. Dili man ka mahimong anak sa Dios pinagi og balaod, na bagay bersikulo nga mahimo kang anak sa Dios pinagi pagtuman og balaod. Na bagay bersikulo nga mahimo kang anak sa Dios pinagi sa pagmaayong buhat. No? Naghimo kag maayong buhat tungod kay ikaw nahimo ng anak sa Dios. Nahimo kang nga naluwas na diya. No? Di kay maningkamot ka para maluwas. Nahimo kang naghimog maayo tungod kay ikaw iya na sa Dios. Episo Kapitulo 3. Kapitulo 2, tanawa. Versikulo 8. Ingon dire. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. O kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Siya, dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo. Kay kita ang iyang mga hamiling binuhat. Awaha, migimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat na ang Dios kaniadto pa nagbuot na kita kinahanglan maglakaw diha kanila. No, naunsa kuno ta binuhat diha ni Kristo Jesus. Diha ni Kristo Jesus. Muna ningon ang Biblia mga higala nga kung ikaw mutuo ni Ginoong Jesus, ningon ang Biblia na himo kang anak sa Dios. Galacia, ato basahon no, Galacia Kapitulo 3 versikulo 26. Sa gingon sa Biblia, kay kamong tanan mao ang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. So mga higala, kung ikaw din magtotoo ni Ginoong Jesus Kristo, na ingon ang Biblia, nahimo kang anak sa Dios. Kinsa tong mga anak sa Dios, kadtong mga magtotoo ni Ginoong Jesus Kristo. Pagkanindot mga higala nga, mahimo kang anak sa Dios. Amen? Sa iyo na yung kang paagi. Mutuo lang ka ni Ginoong Jesus. No? Muto nga si Nicodemo, nangutana siya, mataw pag-usab, musud gyud ko taguangkan sa kong mama. Nya mataw ko pag-usab ni ana nga pagi. Wa gyud sa kasabot nga ang kaning pagpakatao pag-usab diri ni sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Nataw ta kay ngano man nagingon ang Biblia patay ta ngadto sa sala. Episo Kapitulo 2 versikulo 1. Og kamo iyang gibanhaw kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan og mga sala. Tungod kay namatay ta sa sala mga higala, naingon ang Biblia, iya tang gibuhi, iya tang gibanhaw, iya tang gibuhi diha sa Dios, no? Pinaagi sa unsa man, pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Gani nagingon ang Biblia nga ang balaang espiritu gipatik diri kanato. Munang nabuhi ta tubangan sa Dios. Because ingon ang Bible, ningon ang Biblia, gipuy-an tas balaang espiritu kaniadtong lawas, mamatay ra ni siya. Sa abog man ni gikan, sa abog man sa ni Pauli. Ang atong kalag tungod kay giluwas na siya, na born again na ka, nahimo na kang anak sa Dios, so asa naman ka Pauli, langit ka, no? Langit ka. Kani atong lawas biyaan raman ni nato. Di man gyud ni nato madaas langit kay masalanon man ni nga lawas. Muna ningon ang Bible, gipalit kitag usa ka bili, gihimo tang templo sa Dios. Tanawa ra gud. Ikaduhang Korinto, Pirmirong Korinto Kapitulo 6. Awan sa gingon sa Biblia, unsa, wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balaang espiritu nga naa kaninyo? Yun siya, nga inyong nabatonan gikan sa Dios. Og kamo dili na sa inyong kaugalingon kay kamo gipalit na pinagi sa usa ka bili, busa himaya ang Dios diha sa inyong lawas o sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. So mga higala, the moment day nga naluwas ka, midawat ka sa kaluwasan,
nga pinaagi lang sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Nagingon ang Bible, ikaw gihimong templo sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu nagpuyo na diha nato karon, nagpuyo nako, nagmagpuyo sab nimo kung ikaw modawat ni Kristo nga imong maluluwas. No, muna tinud-anay nga natawo pag-usab. No, muna ningon ang Bible, ye must be born again. No, by the water on the Spirit. Unsa man ang water? Nagingon ang Bible, ingon sa Biblia, ang water nagrepresent na siya pulong sa Dios. Munang kung imo ning tuuhan ang pulong sa Ginoo, ang balaang espiritu isilyo diha sa imong kinabuhi, mopuyo siya sa imong kinabuhi, puy-an ka sa balaang espiritu, nagpamatuod nga iya ka sa Dios. No? Muna niingon sa Roma kapitulo 8, kay ang 8 bersikulo 14, tanawa atong basahon aron ba nga masayod ka. Bersikulo 14 niingon ang Biblia, kay ingon sa kadaghan sa mga gigiyahan sa Espiritu sa Dios, sila ang mga anak sa Dios. Kay kamo wala man nagpakadawat sa Espiritu sa pagkaulipon, pag-usab aron mahadlok, apan kamo na nagpakadawat sa Espiritu sa pagkasinagop, nga pinaagi niini kita nagatuaw Aba, Amahan. Nakita nimo mga higala nga sa diha nga ang balaang espiritu mupuyo diha nimo, niyon ang Bible, ikaw makatawag na niyag amahan. No? Kay nahimo na kang anak. No? Di nakakinahanglan og laing tao nga mosangpit para nimo ngadto sa Ginoo. Ikaw na mismo makatawag sa Dios tungod kay anak na ka. Iya na ka sa Dios. No? Nahimo na kang anak sa Dios. Muna niyon ang Bible, ye must be born again. No? Mga higala, pagpakatao pag-usab, dawata si Kristo nga imong maluluwas, akong ipasalig nimo. Iyon ang Bible, makaangkon ka nining kausaban sa imong kinabuhi, maiyahan na ka ni Kristo. No? Ningon ang Biblia, matao ka pag-usab. O ang tao nga iya ni Kristo way laing padulngan langit. Langit. Minaot ko mga higala nga imo ni siyang sundon sa pulong sa Dios. Basaha imong Bible ug ikaw mahibalos ka maturan. Ug sa sunod na usab nga higayon, kini na usab si Pastor Mark Sazidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Daghang salamat, mayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sazidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.